Ito yan, kami. Lager. So, wala ibang may papan. Odis, anatan sa'yo. Yan lang. Natibo. Ito lang. Yan. Oy. Food. Marang magsuma. Okay. Ang ngaran sa aton bisita, wala iba kundi Ed Pirano. Ang waray TV. Papadisan sa naton is Kagawan. Josephine Gonzalez. Coracha.
batit didi. Ay pinahimang kay batit didi. Ang